Bago lang nga nakauyab og taga-barangay Pulot ang suspitsado sa bypass operasyon nga taga-barangay Malaubang nga gipaygayon sa kapulisan ning Dakbayan sa usami sa barangay Pulot niadtong adlawng Domingo. Matud pa ni Pulot Barangay Kapitan Rocky Phil Pactol nga ila kining gimonitor ang maong tao tungod kay sa iyang pakisusi ang maong suspitsado baguhay pa lamang nga nakagawas gikan sa prisuan gumikan nga nalambigit sa illegal nga droga, hinungdan nga hugot ang ilang pagmonitor ug usa sa ilang gikatingad-an nga namuhi kini og manok ang maong tao sa baybay ug duna pay mga panagat. Gawa sulod usab kini sa barangay Pulot gumikan sa iyang uyab nga naa nagpuyo sa baybay Pulot pero dili pa kayo dugay base sa ilang pagmonitor. Sa pagkakaroon ilang gihugtan ang pagmonitor sa baybay Pulot kay dali ra i-transport ang illegal nga droga sakay sa pambot gikan sa Pikas Tampi. Ako maistorya to niya sir, so kato siya bag-o lang to siya nakauyab og kanabitang taga Pulot sir. Dayon kato siya motong taga-barangay Malaubang na siya, din nakauyab og taga-Pulot motong magadtuan siya sa barangay Pulot, then isa kato siya sir, siya gimonitor gito namo siya sir kay ang tanang mosulod sa mga barangay nga wala makaila mo report maginadiri sa mo i-report maginadiri sa mong barangay. So kato siya sir, based akong pagkuha nato niya nga usapod sa to ang mga workers sa barangay, isapod sa mga police asset nga katugid siya nga isapod sa gimonitor kay based sa istorya atong ang mga barangay workers sa barangay nga dati po to siya nga bago bitaw nakagawas sa prisuan sir kay involved gyapon sa drugs. So mo to kato siyang tawana sir, so kato siya bag-o pa gito siya nga nang dayo diri sa mong barangay sir, gali karon pa ng mga tuiga bag-o pa kay nakauyab magud siya og taga Pulot mo nang mag-anhaan siya sa barangay Pulot sir. Si Barangay Kapitan Rocky Phil Pactol sa Barangay Pulot, suportado usab niya ang gipagawas nga pamahayag ni Usami City Mayor Attorney Indy Wominal Jr. sa nakalabay nga pagsaulog sa Independence Day nga pugnan gayod sa mga barangay kapitan ang illegal nga droga nga mosulod sa ilang barangay. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.